Good morning sa tanan. Good morning. Blessed be God na naatong tanan din na karon. I'm very glad for your coming over. Magpasalamat po ko sa Ginoo nga gitagaan po og maayong pagbiyahe si Brother Paul sa iyang pag-ani. And most of all, magpasalamat po din sa Ginoo nga naka-ani si Brad, nagkaroon siya ng panahon na muanhe. So, short notice. No? But anyway, salamat kayo sa inyong pag-ani. So, before we start the seminar, maybe stand so that we can ask for we can start with a prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Lord, salamat kayo ang panahon yung matatag ka na mo karon that we are gathered here to study your words para makatuon kami sa pagdepensa and deeper knowledge of our faith, the Catholic faith na imuhang gitukot. You only built and founded one church, and we are the member of this church. Lord, tabangi kami karon sa pagtuminaw. Bless every one of us. Open our hearts, open our minds to learn what we're supposed to learn. And we thank you also, Lord, for bringing Brother Paul, your servant, here safely sa aron sa pagkandak nining seminar. Alang ka na mo. Lord, we ask and thank you all of this in the name of Christ, your Son. Amen. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, see, Brad Paul, we will welcome Brad Paul. Sagarin ko na ito pag-introduce sa atong speaker. Brad Paul is a converted pastor from the Jehovah's Witness. And he comes here, ako siya invite, because his story of conversion, his trials, is really very inspiring, no? So we hope that we will learn today. Do not be afraid to ask questions. Yes. Kasi sa kung saan yung question, Brad Paul will be ready to answer it. Okay? Ayaw lang pangutan na kay Brad Paul kung asa yung bank account. Okay? Alright. Kaya sa akin dito, kaling silingan, mingon mo na sila nga, ala, dako ka na sa kwartas banko. No? Pero ang giilan, wala siya kabaw. Kung asa dapat na bangko to, ano man na, no? Anyway, thank you very much, Brother Paul. We welcome all Brother Paul San Pablo Alima. Thank you. Okay, thank you so much, Brother Virgin Yurong, for the opportunity and privilege as your lecturer in the Studies Apologetics Seminar. Palakpakan natong Ginoo. So our first topic is about the introduction of apologetics. Para mahibalota, unsay purpose ng ining seminar o unsay atong giseminaran din eh. So the word apologetics is derived from the word apologia. Apologia. This is a Greek word. Ang meaning ining apologia sa Greek namone ang root word sa apologetics is to defense. Pagdipinsa, no? Pagdipinsa, ang meaning in it. So, how about the word seminar? Sige naman ito makadugan ng seminar, no? Pero, unsa man ang word na seminar? The word seminar is derived from Latin word, seminarium. Seminarium ang word nagigikanan sa pulong seminar. And the word seminarium in Latin, its root word is semen. Sa kinatsila, similia. Kasabot na mo? Masa man ang similia? Binhi. So, ang binhi, unsa may buhaton sa binhi? Kinahanglan ng itisok. So karon nga buntag nagdala ko og binhi. Gusto nako ni nga itisok sa inyong makasing-kasing. Dayon ang sekreto baya sa binhi bisan unsa na ka maayo nga binhi.
nanginhanglan na ako sa katabunok ng yuta, di ba? Kanang binhe, digit na siya motubo, kung magpabilin na siya ng binhe. Di ba? Matumo sa mga farm supply na yung mga maligya dito ng mga seeds o mga binhe. Motubo lang ang binhe kung imo na siya isabod o itanong. So, ang binhe, nanginhanglan o yuta na katamnan. So, kinsa man ang yuta, kamo na. Ang inyong kasing-kasing, mao karon ang saburan o tamnan sa binhi sa kamatuuran nining atong duha kaadlaw kasiminal. Dayo nagdepende ang pagtubo sa maayong binhi sa maayo usab na yuta. Kaya kung ang usaka binhi nga maayo, imong itisok sa yuta nga batuon, motorok pero di pila siya makalahutay, mamatay. Kung ang binhi imo po na siya isakot sa kasagbutan, o dito na siya mahanging sa yun yung kasagbutan, di na siya mahulog sa yuta, hindi po na siya mutubo. Ang usa ka maayong binhi na inahanglan siya tabunok kay yuta, maungawang siya ang maayong binhi matanong sa tabunok kay yuta, mutubo gud na siya. Uban ang pagbisibis. Mahimo na siya mulipang daw sama sa usa ka lipon kakahoy. Gabisan mo abot pa ang bagyong odet, magpabiling din na siya magbarog. Mubod din atong pagtuo ng katoliko. Kinahanglan na kitang makatoliko ang atong kasing-kasing tabuno. E para makadungugta sa mga binhi sa kamatuoran, mga binhi sa pulong sa Ginoo, mutidlom ni sa atong kasing-kasing. So, sa sekreto sa maayong binhi, kinahanglan sa maayo o tabuno ng yuta. O sa ako nang giingon, kamo ang tabuno ng yuta na saburan o mga binhi sa kamatuoran. Palakpakan na itong Ginoo. So ang akong role karon buntaga o hangtod sa duha ka adlaw nato na seminar, maul kita pagsabo. Pagsabo ako yun. Pagsabo sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Pagsabo sa mensahe sa kamatuoran. Nagdepende na kaninyo kung ang saon ninyo pag-amuma kining atong mapuko sa duha ka adlaw na seminar. So maul yan atong seminaran, no? Apologetic seminar. Unsaon sa pagdepensa? Unsa may depensahan nato? Ang atong depensahan ang atong pagtuo. Nganong depensahan man ang pagtuo kay dunay threats. And I was one of that threats because during my active years as minister of the Jehovah's Witnesses or pastor for 15 years, I underwent special studies in the field of argumentation and debate in order to attack and destroy the Catholic Church and her teachings. So makaingon ko na doon naglihulga ang simbahan. As of now, there are more than 40,000 man-made cults on the face of the earth. Ang ilag yung isa ka mission mao ang pag-atake ang simbahan ng Katoliko. Mauling akong trabaho sa kinse katuig na ako kapag kapastor. Ako mong pambita, no, sa akong hamupo o makahuluganon na kinabuhi sa dito po sa Jehovah's Witnesses. I was a Jehovah's Witness since birth. Sugat yun sa pagkabata. Imoni ang tinuuhan yun na akong namatan ang saksi ni Jehovah. Dayon, sa dihang nidako ko ang akong ambisyon, gusto ko mahimong abogado. Gusto ko mahimong usa ka panggiitan na abogado. Pero lahi man ang pangandoy sa akong parents. Gusto man nila nga mo-serve ko sa among tinuuhan. So wala ko'y mahimo in respect sa akong mga parents as gratitude, pagpasalamat sa ilang kaayo na nahimugso ko sa kalibutan, instrumento man sila. Mao nang akong gisunod akong mag-indikanan. O miabot ang panahon nga nahigugma ko, na in love ko sa damgo sa akong mga parents. So nalipay ko ang reserve sa among tinuuhan. As I said, I underwent special studies. Aron nga atakihon ang simbahan ng Katoliko. Mao nang kami mga saksi ni Jehovah, ang amo yung trabaho, mao yun ang pag-house to house. Sa inyong lugar din hin, naanay ako makawaran ng mga saksi ni Jehovah. Nakanhin ako din hin, di ko makalimot, 2006. Nakanhin ako jinsan, Marbel, Kinapawan, kasaksi pa ko ni Jehovah. So ang among trabaho, mao yun ang pag-house to house. Among sakon ang mga Katoliko sa balay. Morning sa ako, 15 Catholic experience na ako hindi ko makalimtan. Na one time ni Ana, doon ay magtiayon ng Katoliko. Sa layo pa,
nakita namo nga nang bakti ayon. Pero pag-abot na namo dito sa ilang puntahan, nahibulong may nga ang miatubang ka namo, iya namang anak. Pag miingon ng bata nga, kuya, wala na ba din si mama o si papa? Nangutan na po may asa man daidong, mitubag po ng bata, to araba sa among bukit, mibisita sa among garden. So kami masaksi ni Jehovah, wa may mahimo kung mubalibad ang tagbalay. Pero pagtanaw na ko sa ilang puntahan, kaya na may almost o saka kalaan o gap gikan sa floor, mo ginakita sa akong mga mata ang duha kadagko na kumagko sa iyang tiil. Migimaw dito sa, makita mo ganun mo, anak. Anay, migimaw dito pa ang duha kumagko sa tiil. O dito po sa iyang tobato, ako dito ang duha kakiyot na tiil na doon ay pedicure. So nahibalo na mong sa hitabo. Ang magtiayon na katuliko na nago di ay sa likod sa puntahan. Nga nung managok man ang magkatuliko, pag nailaing tinuhan, siguro, nahatlok sila. Nawa sila ikatubag sa laing tinuhan. O basin siguro nahatlok sila, nga di nila gusto na madami sa laing na tinuhan. Maunang palakpakan nato ang katulikong nanako. O malakpak mo. Nga naman, kaysa inyong pagpanago, mau ka lang hinungdan. Nga hangtod karon nagpabilin mong katuliko o nakita pata karong kabuntagon. O nang was again palakpakan nato ang makatuliko na nago. Pamalakpakan. Pero sa inyong pagpanago, ang ako lang yung advice, palihog lang in town, ipangsokso ka ng inyong mga tiil. Ibasin ilan ang utang at akihon na kini makatuliko, nag-practice-practice di ay sa pagkahimong anananggal. Mga to sa bukid, ipagbili ng ilang mga tiil. Managina na ako ang bata na doon sa di panumulakaw, doon na may toko ni mo. Nang patubataon sa mga kuya, ing napalihog ang imong inahan o amahan na sa sunod nilang balik sa bukid, kinahanglan gayon na ipadalan nila ka ng ilang mga tiil kaya naanalin na ilin sa likod sa puntahan. Ampot o nag-agiktik pag nagkatawa sa Diyohan. Huwag po naman kita kahit nasa lipon man lagi sa puntahan. Mauna na kita magkatuliko ang ato brado yung self-defense, ang atong remedyo, kung doon ay lain na dinuhan. Mauna ko naman ako na kita. Sakto, palakpakan atong di. Ay, ay, panago si Sir. Yes, yes, tago. Oh, kung sa pwede mo sa umang magkatuliko, nga di na makatago, kaya nasakpa na. Hindi ba yun, makita na lang magtago pa ka. Kung sa ibatong sa umang katuliko, nga masakpa na mo, nga di na magkatago ang himoon sa katuliko, kaya di naman siya magkatago, muditso dayon sa kusina. Kung sa mahimoon, kuhaon niya ang iyang sundan. Di man nagbasa? Pagkuha sa sundan, habitong dayon ang bairan. Magpasumangil dayon o baibait sa sundan. Mayroon dayon me, bro, mayong buntag ka din mo, brother. Inong po ang katuliko, mayong buntag po ka din mo, pastor. Kung sa may mong tuyo, pastor, di alagi mo din him, bro. Kay gusto namong ipaambit ang pulong sa Ginoo. Dahil kami mga saksi ni Jehovah, ang among himuon, pagmuan namin sa tagbalay, maniid sa gilmi. Kung sa kay reliyon ng tawhana, namuyo ka din eh. Paglili namo sa ilang balay, na may larawan sa iyong altar. So katuliko, gudi ay. Ingon dahil may katuliko, dahil ka, bro. Ingon po ang kanang katuliko, oh pastor, katuliko me. Kung sa may among buhaton, kay kaming mga dili katuliko, hilabtanon me. Manghilabot me sa mga katuliko. O ito, bitawag yung protestante. Kung sa man yung fourth word ng protestant, protestants, derived from two words. First, to protest, and the last word is ans. So, protest meaning ni supak, mi kontra. Dayon ang last word sa protestant is ants. Usa man ang ants? Hulmigas. Ang hitsyon sa hulmigas, mahilabot yun na sila bisang ihilabtan. Ibutan na ko na imong tiyada sa hulmigas, anak. Oh, bisang din na imong sa hilabtan, ilag yung mixture ang pagpamaak. Maunay nga ang mga laing tinuohan, bisang di, tamang hilabot nila, hilabtan dito nila.
O ilan ang paboritong hilabtan ang malarawan? O napagtanaw na mo ng tagbalay katoliko, amo kayong basahan sa Exodus, Kapitulo 20, versikulo 3 o 5, amo na inyong brad, na ama na ilarawan sa imong altar. O sa pag-iingon sa bala ang kasulatan din eh, sa Exodus, Kapitulo 20, versikulo 3 o 5, gidili sa Dios ang paghimog larawan. Dahil kamong makatoliko, naghimo mong larawan, inyong gisupak yun ang balaod sa Ginoo. Kung so may response sa katoliko na nagbaing tunda, ingon tayo itong katoliko. Pagtarong ka, pastor ha, sinara na nabinig si Mot sa usunda. Kung din magani mo tago, iagi o hulga-hulga. Iagi o hadlok-hadlok. Dahil nato upang makatoliko din, hinoon mga hadlok o sundan. Paganha sa laing tinuhan, mayroon dayan ang katoliko. O sa may toyo inyong pastor din eh. Matubag na kolme nga ni Alangimi, kaya mo ipaambit ang pulong sa Ginoo. Iyon dayan itong katoliko, ah, nindot na pastor. O sa may maayo pastor, hindi pata mag-sugod o hisgot sa pulong sa Ginoo, mag-ampo sa ta. Pag magkadungog ni anak, malipan man eh. Kaya mo among ginahimo. Sa di ko niya mag-Bible study, mag-pray man sa agad eh. Ingon dahil ang katoliko, aw. Sige pastor, mag-pray sa tao, sa tao mag-Bible study. Sunod pastor, sunod. Sunod sa balay. Dagon dayon sa katoliko dito sa altar. Kuhaon dayon sa katoliko ang rosaryohan, ihatag sa pastor o maingon ang ingon dayon ang katoliko ang pastor, mag-rosaryo sa ta, sa di pata mag-Bible study. Ikaw pastor, ang unang misteryo. Mag-sugod na pastor, lohod pastor, lohod! Pastor, pastor, ni karatel o dagan. Kaya mahadlok man ang pastor o rosaryohan o sa mahal na Birhen na Maria. So ni dagan siya, wani mo siya hadlok at sundan, imong gi-introduce ang imong pagtuo. Sa pag-introduce mo sa imong pagtuo, mikalit lang siya o dagan. Palakpakan nato ang ito. So, kitang magkatoliko, wala kita gitawag nga proper nga we have how to handle sa mga Protestante. Ngani dita kabalo mo tubag, dunay usa ka katikista na kasilingan o born again. Dahil kini lagi mo sa mga babae, manumbalay man lagi. So manumbalay itong born again sa katikista. Kung sa ilang paghisgot-hisgot, dunay mga pagtulunan nga wag matubag sa katikista. Muna ang sarihang nagsimba sila dito sa kapilya ng Jikiki na pagawa sa katikista itong ilang nahisgutan sa born again sa iya pong kauban ng katikista. Tumingon nga, niyan naman ito among silingan ng born again. Huwag ko makatubag sa iyang pangutana. Nga no kuno, nga naatay birhen sa rigla. Nakadugo man ang leminister. Ingon po ng leminister, pagkadugan na ninyo nag-ala, nag-serve ng katekista, waday mo kay baloon sa ibuti pasabot ng birhen sa rigla. Nakadugan na birhen sa rigla? Yes. Tasi po na ay birhen sa rigla. Mm. So, nalipay ang katekista. Kaya, nasense niya, uy, may balo dahin yun, the minister. Diningon ang katekista, ngayon sa manay ng meaning ang birhen sa rigla, brother. Kaya ng birhen sa rigla, para mahibalo mo, mauka na ang atong paghandom ni atong gidugo ang mahal na birhen. Oh, na pagkakait yun. Muna nga, sakto ba na ng birhen sa rila, muna ang paghandom ni atong gidugo ang mahal na birhen? Dili. Ang buti pasabot sa birhen sa rigla, kanang word nga rigla, gika na sa katsila na reglamento. Rules. So kanang birhen sa rigla means virgin of role. Dili kay niya itong ginugo ang mahal na birhen. Basta rigla din, ginugo din na. Sambog yun. Moto nga, sa sumari na ito, itang katoliko, wala yun tayo proper nga seminar. Kami sa Jehovah's Witnesses, nami proper how to convince the Catholics. Nami libro anak, na-study mo, nami istulahan. Unsaon nga, kumbinsihon ang katoliko. Unsaon pag-attack sa katoliko. Ang tanan ng mga tinuuhan sa kalibutan, doon na sila yung mga strategic, na sila yung mga tactics. Isa lang may sa Jehovah's Witnesses na aming kaugalingon na strategic unsaon sa pag-atake sa Katoliko. Kumusta ang Iglesia ni Cristo, Civil Adventist, Baptist, tanan ng reliyon,
naa na sila yung mga estrategiya kung saon sa pagguba o pag-atake sa Katoliko. Naa sila ginahimo ang problema kita kung siya itong ihimo. Wa kita yung ihimo. Sige na tamo ingon, bitaw, pitok-pitok na yung mata. Mami, tuslokon. Kada suti, bitaw. Kung saan nita po, nibitaw sa iyong pagtuo. Sige na magbitaw. Mao ni ang turkos nga nabuhi yun ng apologetic seminar. Kay dunay hulga. So kay dunay hulga, dunay buhato nato sa pagpanalipod o pagdipinsa. Kaya ang Ginoo nagdutang sa tao o ining nature sa pagdipinsa. Bisa ng mga mananap, for example, ang kanang baka, makabaw, o sa may ilang dipinsa. Ang ilang sungay. Pag dunay mga threats, gamito nila ng ilang sungay, aron sungago nila ang ilang kalaban. So, bisan na yung mga hayop, gibutangan sa Ginoo self-defense. Scorpion, ano ilang? Mga crabs. Mga ilang gamito ng ilang mga paa. Pangunta sa ilang kaaway. Mga langgam, ang ilang tuka. No? Tangan ng mga binuhat sa Ginoo, gibutangan niya o self-defense. Mabitaw kita, mga eskwilat ang karate, mga judo. No, na ang mga eskwilahan sa self-defense. Kung sa mga, para sa imong body. And remember that man is a product of composition. Ang tao, decompose na body and soul. Ang atong body, doon ay self-defense. Ma-studio ta karate para depensa nato atong lawas. Apan kumusta ang atong pagtuo sa atong kita mismo Katoliko? Mao nang need yod ang pagseminar mahitungod sa kung saon pagdepensa ang pagtuo nga Katoliko. Mao ni ang purpose sa atong duha ka adlaw nga seminar. Kung saon nato pagdepensa ang atong pagtuo. Mao nang si San Pedro ang atong unang Santo Papa dunay apologetics advice. Usa bayon ni San Pedro. 1 Peter chapter 3 verse 15, always be ready to give a logical defense, but do it courteously and respectfully. Unsa daw andam ta kanunay sa pagdepensa, sa pagpangatarungan sa atong pagtuo. Pero duhato nato ni uban ang pagtahol ug ang kalumot. Di po nato sila sama na itong nagbae itong sundan. Kaya ako sa pagkatinoon, nakaambak na ako sa balkon eh. Kaya higigupod ko sundan sa Katoliko. Pinasuko naman ang Katoliko. Kay kuwa na tayo dag-anan sa rason, huwag may lain ng Katoliko, masuko man. Mugamit tayo yung sundan. Mungkang ako nakaambak ko sa balkon eh, sa balay sa Katoliko. So dili nato na himuon sa atong isig ka tao. Bisang dili sila Katoliko, apan ato gihapon silang gimahal o gusto nato nga i-share, explain ang atong pagtuo in gentle way na doon na pag-respeto gihapon sa atong isig ka tao. Palakpakan nato ng Ginoo. Doon na tulo ka klase ng apologetics. The first one is natural apologetics. Kay aron nato ma-handle ang kalibutan, the world is divided also in three divisions. Ang atong kalibutan na bahin sa tulo ka grupo. Muna ang apologetics, tulo po ka klase. Unsa man ang unang grupo sa kalibutan, mga tao na dili motuo Ginoo. Nadoon na muna na yung mga tao dili motuo Ginoo? Very good. Gitawag ka ng atheist, meaning godless. Wala sila'y Diyos na giila. O kanang mga tao nga way pagtuo sa Dios unsa man sila. Sumala pa sa Salmo 14:1, ang tao nga nag-ingon nga walay Dios usa ka dako nga buang. Unsa dai nang way Dios? Buang-buang dai na si abnormal. Ngano na kayo mga way Dios? Hangad kuno sa langit. Tan-awa nga mabituon ang mga adlaw, nagbitay na sila nga walay gibitayan. Pan-awa ang solar system, doon ay klaro nga order o hanay. Kung ay Diyos na naghanay ni anak, magkabangga na siya. Sama sa atong nilo. Kung walay designer sa nilo,
dili kita makakuha og sakto nga orasan. So ang atong orb, ang atong planeta kalibutan misubay sa orbito, milibot sa adlaw, mubalik siya sa inhimutangan, so sa usa ka tuig. O ang bulan sa mo mulibot po sa kalibutan sa usa ka bulan. Mao ang atong orasan, ang atong panahon gibase po sa cycle sa mga planeta. Kung way Diyos nga nagama ni anak. Ditong haranadag talit na walay intelligent designer. So mo nang imposible ang pag-ingon na walay Diyos. Mo nang sa Job Kapitulo 8, versikulo 3, sa pag-ingon, pasagdan ba nato ng mga tao, mabuhi sila, ganit sila mo ila, Ginoo sa ilang kinabuhi. Salmo 8:13, ang mga tao nga wala motuo sa Dios sama sa tanong sa tubig, mahangaw ang ilang paglaom kay gisalikway manila ang Dios. Sa ato pa ang kaugmaon sa mga tao nga way pagtuo sa Dios, makaluluoy diay. Mo nang di nato pasagdan ang mga tao nga mabuhi nga wa sila mo ila og Dios kay panahon sa adlaw sa pag-uos sa mahitabo sa mga tao wa motuo og Dios. Dinhi sa palang kasulatan sa mag-iingon sa Biblia. Dinhi sa ikaduhang Tesalonika 1:8 nag-ingon, muanhi siya ang Dios sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilo ni adto wala mo tuo sa Dios o ni adto wala mo dawat sa maing balita mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa dayta ngano dayay nga ang kaugmaon sa taong way pagtuo sa Dios mawagtan kaysa pagbalik sa Ginoo iyang silutan ang mga tao nga wa motuo Ginoo. Mao na ang kalibutan ang first group mga atheists. Dili sila motuo sa Dios o hulga na sa atong pagtuo. Unsa may giingon sa atong Apostles' Creed? Apostles' Creed has 12 articles. Gibis na sa 12 ka apostoles. Kana bitaw mo simbata ni tanga. Kana ato ni profess pa diri sa misa. Ito ako sa samahan. Oh. Sa English na I believe in God. So ang number one article of the Apostles' Creed is I believe in God. So kitang Katoliko nagtuo tag Dios samtang ang part sa kalibutan nag-ingon nga walay Dios. Dili ba hulga na sa atong pagtuo? Nga kita nagtuo tag Dios while naay dili mo tuo Dios. Mao na nga sa apologetics ang number one nga part is natural apologetics. Para ni sa mga dili mo tuo Dios. O sa atong kalit sa Pilipinas dili man kay daghan ni nga dili mo tuo Dios. Gamay ra man sila. Mao ni kini natural apologetics na hagbong ni sa special studies. Di ni mga tuwiskutan karon na ang natural apologetics. Kaya gamay raman ang atong ma-encounter na di mo tuog Ginoo. Inyong masalingan, ah, may matinuuhan nga lahi, di lang katoliko. Pero nagtuo na sila Ginoo. Ang ikaduha nga part sa kalibutan, nagtuo sila Ginoo. Pero wa sila mo tuo kang Kristo. Isa man na sila. For example, mga Buddhism, nama na sila Ginoo. Mga Hinduism, nama na sila Ginoo nga giila nga supreme being. Pero dili lang sila motuo kang Kristo. Gitawag na sila nga ang atong apologetics na atong gamiton ana is Christian apologetics. Para ni sa mga nagtuo ng Dios pero wala motuo kang Kristo, wa motuo sa Biblia, mag-study ta ini o Christian apologetics. Ang ika, para ni sa mga Hinduism, Buddhism, Taoism, kung saan na sila ng mga religion na nito o ng supreme being, ang the last one is gitawag na to Catholic apologetics. Para asa man ang Catholic apologetics? Para ni sa mga taong nagtuo sa Dios, nagtuo na kang Kristo, nagtuo na sa Bible, pero dili mo tuo sa authority sa simbahan ng Katoliko. Kinsa pa na sila? Mga Protestante. Ugmaon ni ang pinakadaghan sa atong mga sa society.
Inyong masilingan siguro, ilang katoliko, protestante, nagtuon na sila Diyos, nagtuon na Bible, pero bukontra sila sa simbahan ng katoliko. Mauna ang atong istudyuhan is Catholic apologetics. So, horizontal ang doha. Special studies ni. Nga na mapukos man tayo ni Catholic apologetics, kay mauman niyang daghan, mauman niyang atong ma-encounter kada adlaw, mauman niya silang atong masilingan na nangatake na to. So, mauman niyang atong siron kung unsa ang ilang pag-atake sa simbahan ng Katoliko para matubag na to ang ilang acquisition. Kaya kung kita rabang Katoliko, dili ta makatubag sa ilang pagtuo, mo nang hinay-hinay nga, maluya ta. Hantod makaingontan ang Katoliko sa yukman niya eh. Labi na o makunaan pa nga doon na mga panglood sa ato makaigsaunan, ng mga kaubangan. Murisahin na dayon nga, mabalhin na lang ko sa laing tinuuhan. So mao na nga, nahimo na silang kahimanan, mga tukbo nun sa laing na tinuuhan. Kay wala may klarong pundasyon sa pagtuo ng Katoliko. Monang ang atong misyon karong duha ka adlaw, atong palig-unon ang atong pagtuo ng Katoliko, kinahanglan na atong dawaton ang mga unsa to atong himoon? Nagsabwa ko usa to? Mga bilhi. It's up to you. Kung imo nang itisok o kamumahon sa imong kasing-kasing, buhigon ni mo antod nga buga mo og mulig-on ang imong pagtuong Katoliko. So mao na ang atong introduction sa atong apologetics. Palakpakan nato, Ginoo.